Gwapo siya, nak. Kung gwapo manggaling siya or madili, sige na lang, kwarta bitaw. Many, many minutes later. Kalami jud ka ni pare oy. Nagusahan jud kay ko pag-ayo. Still mas lami pa jud kaayo si pare kontra sa kumbana. Kaayo jud kay bungkag ni pare ang balayan sa kong utot. Ay. Oh. Sus, bungkaga kayo sa balayan sa kong utot oy. Kakuya man. Asa naman to kung bata nun? Tiguang na biya to nya, wala pa'y buot. Asa naman to ron? Di ko kumubuon ni pare ba? Lami kayo. Sobra kay kalami ba? Asa naman to kung bata? Oh no! Ang pangitaon sa biki, mapatyan biya ko sa kumbana. Sakpan pa hinuon mi nga nagkuan mi ni pare, nagduwa-duwa. Tuon sa nako ito. Oh. Mang. Oh, asa makagikan? Ganya pa ko sig pangita sa imuha. Oh shit! Tagaan ko kwarto ni Uncle Mang. Oh. Uncle ka to tag-iya sa kahoy dili ka to imong pare nga uncle. Oh, asa day kagikan Mang? Nagdit-dit na pud mo no. Dit-dit na pud mo. Uncle ka to pare nimo. Na. Wa man ko nasayod anak. Wala man mi kuyog sa imong angkol nga pari na ako oy. O dula mo tong et. Na mamang. Tuganti ka. Tuganti kang papang uli to trabaho. Oh no! Sige ra mo. Sabong-sabong ni angkol to pare. Sige, tugan dito sa imong papa. Papa nimo nga gamay og dala. What? Tagaan ko kwarta ni Uncle Mang. Ah, gisigatag sa imong kwarta. Ah, atong balit, atong kahoy? Oh. Uncle ka to tag-iya sa kahoy dili ka to imong pare nga uncle. Sige nak, atuon sa anak ko nak. Oh, musaka-saka buko dito nak, baka atagan po day ko grasya. Oh. Siyempre mo hatag lang siya sa kuha sa imo nga gani ni hatag. Oo. Gwapa ni sa imong mama nak di hatagan. Baka gwapo siya nak. Kung gwapo manggaling siya or madili, sige na lang, kwarta bitaw.